guys. Yeah. We don't care. What's up guys, mga kabisaya, mga agawan, mga amigo, mga mika. Welcome to another vlog Bisaya. Naamoron sa among probinsya guys. Look at, makita ninyo kalubinhan, kabaulan. So, naata karon. So, unsay buhaton nato karon guys is magbuhat ko og unsay kinabuhing probinsya. Sige. Let's go. So karon guys is naman ni baka diri. Mo ni buhat na ko. Mga tang-atang usahay dili. So katong eskwela pa ko college. Mga tang-atang ni baka. Wala. Ano yung baka? Dere sa mo gasta ka mag ako ay. Sa nga lugar kung daghang sagbot imo ikaw yung baka. Ano ginabuhi diri? Guyod baka. Kaon. So, tanga-tanga ni mo ang baka guys. Mga 1 hour or half hour. Depende. Depende nimo kung ilang ka oras nimo siya tanga-tangan. Basta kay makakaon siya kung sagbot. No? So, na siya anak no? Na ako sa Dugay na kanina mga baka guys, mga ilan na katuig. Oh, hindi siguro ko. College pa ko guys. College or high school? No. Kalimot na ko. Ano siya laing sagdot. Daghang sagdot. So, sunod na kong baton guys, mga ahoy ko. Nandiyan yung mga ahoy o mga ahoy ta. Dari, ang tawag diri sa mong lugar nga mong kahayanan is kapidok. Balay niya sa una. Ano yung balay ni pidok sa una guys? Ani? So, guba na kayo na kay dugay na maka na yung balay. Almost pila na naka-years. Ngahoy ta. Using my hand. Kamot akong gamit ako dalag ko an. Sundang ako dalag sundang. Ang itag kaya ni. Lasang yun rin. Kalasangan.
So, may ginagmay lang mga kahoy rin. No? So, kung dagko pa yung mga kahoy guys, sinagko sa magdagid ka. Magdakag. Kanang sundang ba? Using my gamit sa akong TL, kabalik na yun siya doon guys. Ang kahoy ano niya akong pinapok dugay na gigawal ako pangahoy guys. Karoon na ako gibuhat sa sikad pagbalik na kuguan Diris probinsya ba kay usahay kay ang laag mong good hindi nakapangahoy ba. Okay. Kapoy man di ay. So manitanan ako sa ning hiktan sa nina ako. Takog siya po. Thanks po yun ay. Okay. Sa buhaton ako ani guys ko ano. Buhaton ako panghikot. Ako rin isumpay-sumpay na ako. Watch me. Pangis. Okay, mana? Okay. So, ano ni? Ito na hiktan. Kahoy na itong gamay. So ang oras karon guys is nasa mga 4. Hapit na ni mag 5. Tulog mo kanina. Alright. Ugaan na kayo kay gamay ra akong gikuha. Okay. Napaman may kahoy dito gud sa balay. Kung Bisaya ka guys, subscribe na akong channel. Bisaya ramon na tanan. Diba? Ikinabuhing probensya, mga gawon, mga guys, mga kabisaya. Tagbaka, mangahoy. Isa pa. Then mga kog butong niya, kitan to. Ako butong. Ano to eh? Tagakataksingot.
Tara. Ako na tagbutong. So guys, ay butong ni sa akong kuan. Ang lolo. Pwede nakakuha. Katasay. Ito sagsakay. So nabot na sa balay. Namang balay guys. So mo ni ingon ako kanina kinabuhing probinsya. Mangahoy ka, mga tangatag baka, mamutong. A few moments later. It's such a good vibration. Hoy, balik ko ka daw. Oh, sa'yo nature na sa'yo. Triple B's, I'm the man. I'm leveled up, I'm super saiyan. You said I can't, but I can. What's up guys? Na meron sa kuan sa basketan namo diri sa Hampang guys. Ay mga bata. Kuhan ka na, imo na. Si Mutya. Ay Mutya. Ma'am Mutya. Mutya Ginto Marjorie. Yes, yes. Ka perfect ba? Welcome. Gopahan na gani Mutya. Nag-sing gamay. Ang kimcho diri sa among barangay guys. Awa. Oy, wala mo sa tala. Kanina no nakakita mo sa akong one exhibition. Pinanaw. Tingog jud. Ay! Sino nga sa? Hindi mo ko. Ay, ako. Kinsay kanda. Ako. Kinsay career Ay, bring ako dali. Jory. Ako kay Curie. Irving. Ikaw Ako kinsay Jory. Curie do. Ikaw migo kinsay ka mo. Bal. Irving na lang. Si Onil. Irving. Irving mo? Pero wa gyud makalupig sa among pinaka Perfect chicks ba? diri sa among Ah, sa mga bata, uy, pag-exhibition mo na. exhibition mo kay mas mo discover mo sa kon sa Pilipinas ka tayo.